Wala ko pinsa ng brief pa. Ay, mutok ni ba? Lagi iya sa brief. Taman. Wala. Dito kong brief oy. Hindi daw dimangkon ko lo. Dili ko loy. Brief na ta mga. Buklot maganito Dito nga. ko kani naman akong blow dito. Mo, iso ko paglo nako. Bakit kasi daw? Na high proud ba na nagat? Yan lagi. Tao ka? Ah. Para nagtambal. Kung to nagilantan. Dare mo buto. Wala. Sibuta. Ilan ang buhok? Isa, 2 May kumay kayo. 4. 5. Punong. Tudlay daw. Oh. Na. Tingnan siya. Duwa ko pasulod ng danlog. Uyan niya. Uy, kuan siya. Uyap. No? So, Ay ba? na, di ba? Dugay ka nasulod. Kuan di ay, bangay. Wala to. Wala. Wala. Wala na po. Si ako. Eh dugay naman lang ko ray. Dugay, bago pagay na diya o. Ne? Diya magaling sila na ako. Nung apede ko na talagbasa wala man. Nabuto. Dili na ako kuloy. Wala ko talagbasa ko. Patay na pang balik na yung panggamit yun. Kita na yung mga baso. Ah, grabe kape. Matawa na oh. Ako kanang sugalay ko ni ko sugalay. Tapos tayo may ba kanang kulo-kulo ni ko gusto ba? Na ila ko pa-symbol, pati ko pala yung symbol na to. Ka-symbol, pindi kape. Isa mo bese. Dugo display din ko, na palit na. Nuno lawa man eh. Ay, para mo duguan ako. Luya sa usoy Ako na. sukol. Di na ko patungod kay manag kuligo. Siya ang shot. Sarap. Uli buto ko. Ito lo isa, kidang dugo. Yan na jay, yan na ka ang buto. Dare. Jeep. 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 Singko nang kon ba? No, na.
Dakon. Sige to, ay sige wi. Eh. Ah, gagi. Uy, di sa may gatulo-tulo sa ako. Ako pa, ako na lang hugas, oy. Wala ano. Gabi po yung mga manok sa pagdugo eh. Ano na daw? Tama. Ang tubig ko. Huwag ininit tunggaw. Agay. Agay, gagi. Ah, nagkadugo man ka. Boy mo eh. Ah, kita sa ingit eh. Ano nga man nasa lori ng kuan? Ah, dara lang na be. Tarara. Ano yun pag inlaog mga kanang kasili mga ka-proud managat pagkaaron. Wala yan mo siya ilangsa. Kagisan ni mo. Hindi ko mabutag ininit, mo kagisan. Para wala gid siya ilangsa. Yan pag na yung magkuhan. Pero okay naman to. Lahanan daw ito sa kuha, naligpis. Pero katawag ka, ligpis mo ito. Wala, kita sa balay. Wala, dire lang kangko na dili ko kita. Ano sa'yo sulod? Damang kong cellphone sa iyang kuhan. Ah. Layag na. Hayag ra.
Ito lang, mo ako nang tanaw. Yang talayang. Dito, ilay. Butagal! Pasakat ako dito ba ko agas dire. Ano sa simbahan? Salamat. Liday. Phil, apa sa? Oh. Hindi mo kaya ko. Ano ba ka daw? Natay ko makaon doon luto sa galit. Pinalit na ba? Mawala ba? Ito na ang tanan nito. Kailangan ng isang taon. Daw. Kondisyon na kayo. Ito ay alin kulay na. Picture si kan sardinas mong dinalik ito. Din mo pay barato ba? Dali naman ko na paano. Mo di samot na ka ang klase mo dapat dala ba. Daw tra ba ng kutsa pili? No, kada outfit mo yung kabala ka lang na. Isa ni atake ng picture gani. Kasi man ako no sakit ni ko no. Gitu ay kidney rawa ton. Likay ko ano jud. Wa mura ko niya pili. Niko mo may kwan sa doktor to kay Niko. Sini ko na pas ni ko na. Pirahan to si Niko. Lo, mucho rin na pala ni ko dai. Hala. Kulo mamanta kulo kanang dili ikuan ang mga kwan kulo kanang mga kutsaw. Daw. Na dili ta mga ulaw. Ah, ano ka tawag ko? Ang kaon daw. Dinaya, wala mo kutang sa. Yan yun. Sure. Ah, salamat ya. Unaon na na magbangkaw eh. Padool lang ang sa video. Alam dako ba? Ah, Ikaw na. Ay dako lantawan ko. Na. ba. Ang tala ko lang gaway. Magtanaw na maglaway ka. Tayo tan mag-live kay. Call, pwede mo ka mag-live. Oh, mag-live man ko sa daw. Ah, Hindi nag-live ko. Kablab kay na mo among agay-agay nakuha na gyud ang agay-agay nakuha ni ang kulangga. Katawanan kayong kanina, katawanan. Ayun, ah. Katawanan kayong kanina, lagi. Nakuha na yung agay-agay na angga ni ang sa anak ng kulang lete. Ito nga. Linggo din ang kuha na. silikon. Vines nga. Oh, Daw lahi na. Maasim vines. Ba't ka nagbalhin gang? ba't ka nagkuha? Ako na po yung hari ron. Ay. Hari ng gangis.